Ganda no? Premium 5K. Sila na natin. Ala. Namli ka dekir. Kana mo slide do na kay mupilit na ng kwan. Sila na napahiran nila ginanay. Sila pulbos. Ba yuta na. Bata, pulbos. Oh. Oh, grupo-grupo din na. Kuha na ng yan oy. Lumaya na lang diyaw. Dapat Justin. Iyay, kuha rin 5,000. Awan, lagi grupo. Wala lagi Paul, kuha lang ko sa klibo. Boleh makuha. Tuwa lagi. Oh. Sarap klibo ra. Sa klibo rin kuha. Oh, kay wa man lagi ko ang grupo oh. Kagbungon na magina usaw. Atan mo na. Wala na ni kuya na. Ano sabi? Horo tay. Batar kan. Nani apil pas bangis gani. Ay. Bata sa bata, bata. Bata, sakon. Kaya para di bugat ba? Okay. Mabaindahin mo na nila. Oh, gamay na lang bata. Oh. Hoy, pogi kawayan, nabaog na ba? Balik na kuya na rin. Bar ginaw rapoy. Apa pa nila kaso dyan hanapin ka? Ito na kapag kayo dito.
mo.